Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Gibati na kong gutom. Gamay ra kay kong gikaon kanina. Manaog ko. Patan akong makaon sa ubos. Maghinay lang ko rin. Dili siya makamata. Daniela? James? Why? Why? Nganong si Daddy man? James? James? Kikakos pa ni mo? I miss you so much, babe. Sukad ka nawa nga. I have been missing you. Way adlaw nga wa akong magunaw na nimo. I waited for you to come back. And now you're here. Gikakos niya kugot kay si Daniela. Ingon usab niya nang akong kibati ka kanina. Diyang nakita ko siya. I never knew nga gimingaw usab ko niya. Oh, what? Gimingaw? Ganong mingawon man ko niya? Damn. Bisag unsay na masud sa kong lahuna. Tatayog naman tingalin eh. Mas may pagmatuog na lang ko. Kaysa magsigi kong tanaw nilagi ka din eh. Nagpahipi. Bahala na sila silang kinabuhi eh. Isira ko nalang pultahan sa kwarto. Sakit ako sa kong dughan nga magtanaw nila. Bisikot pa ya. Oh. Unsa itong akong ingon? Magsakit ang akong dughan? Huh. Naiyabag lagi ko. Katog na uy, Oliver. Balag busog ka pa, katog na. Aron nga, uginan siya kag urom. Simba ko. Where have you been? Huh? Anong wa man ka makuntag na ako? I'm sorry if I wasn't... Babe, anong kitugtog ko mo? Stop calling me babe. Babe, James, unsa ba? gitukmod ko ni mo pag-usap. And stop hugging me. Danny, Dili na mahimo pareha sa una ang atong kasuod. May boundary na, James. May bongbong na sa atong tunga. I will break that wall between us, babe. Just please. Please. James, please don't touch me. Babe, kung sinita mo, gusto kong masayod sa tanan. Ako paghihapon ay mong best friend, di ba? And you used to tell me everything. Wa paghihapon na usap, babe. May mo paghihapon ko ni mong sultihan sa tanan. Kung kasandigan sa tanang higayon. James. Ikaw na lang ko na. Ikaw palang untang nakakita na ako. Kung ikaw palang untang. Babe, I am here. I will always be here. Alang ni mo. I love you, Daddy. And I always will. Salamat sa mga pagmahal na ko. Isip suot di mo higala, James. Nananay mo ako. Kausap na karoon ang tanaw ni mo na ako kung mahibaw ka na oyas na noon. Kung ganong di ako dinikaroon. Naibaw na ko. Pangasaunon ka rin, Daddy. And it doesn't change a thing. James. Salamat for the real friendship. Oh, Unsay inyo? Wa.
I just miss my best friend, Dad. Hinungdan nga gigakos ko si Danny. Well, you can go now, son. Noni, gibuhian ko na siya. Come here, baby. Oh, Jaime, well, dili na ko maglisod sa pagpailani mo. Ning babae nga akong giagbayan karon. Kaya nakasiguro ko nga nakailay ka niya, son. Nakailay kayo. Kay suod mong managhigala, dili ba? Maunidugay na nimong gipangandoy, James, dili ba? Ang makita pag-usab ang suod mong higala. And so, here she is, right in front of you. Dili mo na siya kinahanglan pang pangitaon. Kay anhin na siya mo puyo, uban ka na to. Dili ka na mahingawa. Kayang imong best friend, umaabot na nakong asawa. Dad, Won't you congratulate me? Nakita ko na ang babae nga ipuli na ko sa namatay ni mong inahan. Sa dugayng panahon, gifocus ko ang tanan kong atensyon ninyong managsuon. And now, this is my time. Ako na usap. Finally, nakita ko na ang babae nga mulipay nako. Nga ikasinabot usab nimo anak. Cause she's your best friend. Isn't it amazing? Dad, Ganahan ka ba og manghod? Kay himuan ka na mo ni Daniela. Daddy, Jaime. Dad, Of course, dili pa karon. Gusto kong ma-enjoy ona si Daniela. Alone. Kung gasahan man og laing anak, well, what can I say? Ibol ug macho pa gyud di ay ang imong daddy. Hey, smile. I want you to be happy for me, son. Don't worry. Dili ko pasakitan kining imong suod nga higala. If that's what you are worried at. Dili ba? Dad, Sige na. Huwag ka pa makailis. Mag-ilis na. Sometime kami si Danny. Mga naog na mi aron magkakaon. Alas truck sa oras sa kikapoy sa among, you know na, sa among gibuhat. Dili ka man tingali hilasan, dili ba? You're a doctor. yes. Good. Well, excuse us. Musudo na may balik sa akong lawak aron na makailis ko. Aron usab magkakaon na ni Danny. Samtang ikaw, so daw sab sa imong lawak. Yes, Dad. Dali na, Daniela. James. Sige. No. No. This can't be happening. No. Kastulo na si Danny ug ang akong amahan ang mamahimo niyang pana. No. Dili ko masukot. Dugay na kong nahigugma ni Danny. Ako ang angayang makaangko ni Danny. Ako. So yes. Yes. Pangayuon ta ka gikan sa akong amahan, babe. Pangayuon ta ka aron maako ka. Jaime, hugot kayong imo pagkupot sa akong bukton. Jaime, sakit. Yanong ingon niya nang imong gisulob nga migawas sa akong lawag. You are not allowed to wear sexy dress. Dinhining akong panimay. Not in front of my children. Jaime, wa ko'y laig sinina. Ingon ni ining matangas mga sinina lang gihatag na ko dito sa kasa. Pues dili ka mahimong magawas ni akong lawag. Not until
Mapalitan ta ka og laing mga sapot. The decent one. Jaime, Nagkasabot. may mahimo ba ko? What? So stay here. Sige. Ikaw ang nakapanag-iyan ako, dili ba? Busa, sige. Ang imong tingog o gusto ang matuman. Ganahan ko sa kung nabati gikan nimo. And so here is your prize. Mwah. Ah. Ay ko na ang manaog, ha? Pabutay ko din eh. Tad-an ti kag magaon. Anhita din ni mangaon. Sige. Usa na lang. Usa na lang. Usa... Ay, piste. Kinang usa na lang. Pagyod matumong. Dapat mo tulo ka pito. Inatay. Huwag yun mo hatag. Uy. Si Karanta kami. Ay! Este kasakit sa kutil. Pwisit. Masukal kang si Karan, ha? Sakit sa kutil. Este, murag na ukang natungko ko. Eh, okay, kasakit ito. Ay, animal kang masyina ka. Ngano ka bayat? Supunday! Ni ang saling balyina ay. Dool man ka. O sabay tuyo ni mo. Ay, dili ikaw akong tuyo. Ang machine! Pupuli ko nimo. Pupuli ko kay isapon ta ka kay puro ang imong kwarta. Excuse me! Dili pa padugay-dugay o pahawa. Ang wa na'y puhunan, Hansak na imong fats diha. Che! Ang masuya, madad! Umatay magtakilid. Istigil sa kong kinabuhi ning animal. Ha! May adlaw ka rin ako. Magkapaus ra unya ko nimo. Litsi! Kadako sa ko napildir adlaw lang. Giyak ang ginako tibok adlaw ang machine. Aron muhatag kun manginit na. Pero apwisit, wa yun. Baghak! Murag mahurot lang akong kwarta din sa wahinungdan. Gusto, mas may patingalikon mo apas ko ni Daniela sa syudad. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!